Balik ko na ko ha. Daghan ang mi-graduate karon sa college apan nagdugang-dugang lang ni sa unemployment rate sa nasod sa Pilipinas tungod kay dili man dayon makasud og trabaho. Tungod sa grabe ang kompetensya sa trabaho sa nasod sa Pilipinas sinungdan nga ang uban nga mga ni-graduate sa college kay dili makatrabaho dayon, mamahimo pas lang tambay. Ang uban nga mga bright labi nag mga cum laude maotoy makatrabaho dayon kay i-hire man dayon sa mga kumpanya. Unya kato mga nakagraduate nga mga buguon, apan nakapasar lang gihapon, dugay madawat sa trabaho. Dinhi sa Pilipinas, kompetensya kayo ang trabaho unya, gamay pa jud kayo ang sweldo. Maunan ang uban nga mga graduate sa college mo abroad kay gamay kayo og sweldo sa Pilipinas. Onya ko mo eskwela kag college, mahal kayo kag tuition fee. Wa mo kabantay ana. Ang sweldo sa mga trabahante sa Pilipinas puwerteng baratuha. Onya mo eskwela kag college, ang tuition fee puwerteng pagkamahala. Ang uban nga nakatrabaho, human nga mi-graduate sa college, wala mahisubay sa ilang kurso ang ilang trabaho. Pananglitan, criminology imong kurso. Apan ang imong trabaho, gwardya. Education imong kurso, apan ang imong trabaho, sales lady sa mall. Nursing imong kurso, apan ang imong trabaho, call center agent. Engineer imong kurso, apan imong trabaho, panday. Business ad imong kurso, apan imong trabaho, nagtindera ka sa mga Korean store. Mo ni sagad mahitabo ilabi na nga nihit kayo ang job opportunities diri sa Pilipinas. Mauna nga manglayas na lang ang uban og mag-caregiver o baka mag-domestic helper sa uban nga mga nasod kay mag-income pa sila og 25,000 pataas matagbuan sa ilang sweldo. Ato sa kapalusunod pila ka mga importante nga mensahe